Dakuha sa ako ang parakyat oy. Kusog kay ni mo lupad ba? Unya, nagsakay-sakay pa gyud ako ang bago nga dulaan. May gani kay nakauna-una kog himuan eh. Unya, iba sakay-sakay na ko akong dulaan. Kusog kay ni mo lupad ron ba? Tistingan ako ni sa pangpang be. Diriya na ko magpalupad-lupad og parakyat bay. Para kusog jud kaayo. Tistingan na akong palupad be. 1, 2, 3, lupad! Hala! Kusuga mo lupad sa akong parakyat, oy! Naman na! Basta ang gihimo, tarak-tarak! Siyempre, naagoy makina! Osban pa na akong palupad akong parakyat, be! Ijuyan ako, ani, oy! Bidaw, be! Kaisa pa, be! 1, 2, 3, kanang apot sa langit! Wow! Kusog kay mo lupad, bay! Gwapo siguro og kanang dako! Kay nga parakyat akong himuon para musakay-sakay ko sa ibabaw! Hala! Si Agata man na, bay! Naan na po si bagong dulaan, bay! Parachute! Kusog pa dyan kay mo lupad! Hindutaan na, oy! Asa kaya to yung mga tarak-tarak, bay? Ako? Ribulto rang gira ng pabilin sa ko nga dulaan. Gikawat ra pa dyan ako nigbalik. Hala! Ibuga dyan ako na yung parachute, oy! Oh! Kusuga kayo mo lupad, gyud! Lupad! Isa pa dyan! Isa pa! Anong kusog kay mo lupad, ha? 1, 2, 3, go! Atang langgam! Nindot siguro ba nga inigpalupad? Muan ako! Akong salon! Para maapil yung kuguyod! Bidaw be, tistingan daw na ako be! 1, 2, 3, go! Kanang kusag! Saro! Woo! Wow! Dilig yun na ako masalubay! Gwapo siguro unta na kog maanag yun na ako! Para makasakay-sakay ko sa akong parachute! Dili man din ni makadaog sa ako abay! Pantarak-tarak na yun di ay ne! Sige lang! Sunod! Maghimo na pugog dako kay nga parachute! Nge! Musakay pa unta sa sayang parachute, oh! Bisag gamay kaayo! Pero! Ibog kay ko, bay! Wala dyan ko yung ana ba? Di man ko kabalo mo himo, ana! Kinsa kay tighatag niya mga dulaan, no? Mga gwapo dyan kay sa dulaan, bay! Dili dyan ko makapildi niya, bay! Akong dulaan, kanira yung ribulto! Gusto dyan unta ko ana parachute, oy! Saon man daw na ako ni daw, be! Unya, ug iswap na ko ni sa iya, ha? Di man gihapon na siya musugot, kay iya man eh! Saon man ako ni, ha? Kusgon din ako ni Kitsa, bay! Basin di ay! Maabot di sa langit! Hala! Layuan na atoy! Ha? Napalal ba siguro sa angin? Hala! Uy! Naara sa kunduol ni Tugpa, bay! Hala! Asa ba to nitog ba ako parakyat? Uy! Tuara! Natagbo na siya pangita! Wala siya kabalo! Asa ni Tugpa! Chance na nako ni! Buy, nasa na ako, uy! Makuha na ginang parachute! Kuhaon na nako, be! Kuha na, ne! Ngano ba itong tanga-tanga ka? Asa nang gito ako pa? Hoy! Ako ama na parakyat! Kuha na ni karon! Kay naa naman sa ako! Bye-bye! Wah! Ang binawa! Maabsan ba na ako to? Nakuha gid na ako ang parachute niya, bay! Bidaw? Saong ka ni pagdula, no? Itsa naman to niya, bay! Bidaw? Itsa daw, be? Nan! Di man mo lupad! Basig naguba na ni, nabuslot sa hangin! Wala man day pulos ni di ay! Diri sa koy! Magtago-tago ko! Basig makitaan ko ato niya! Matsumbagan ko! Hay! Ninduta diri oy! Sarog makasunod pa to sa diri! Nga nagtago naman ko aning kahoy! Uy! Katulugon man ko oy! Matulog sa siguro ko oy! Asa na ka to siya, bay? Gikuha gyud niya ako para gat! Nara magyuto diri si Kustan! Bantay lang gyud makitaan to nako! Bantalan jud ka nako rong Kustana ka! Daan ko palagi! Naagyo dire!
Balos na jud ko nimo. Anong ilabtanon kay ka sa kuha? Pulingit ka na imong naong. Igo ba pag nimo akong dulaan ha? Naglagot na jud kay ko nimo ba? Lamig kay kumuton imong naong jud. Hoy! Giunta nimo akong naong! Unsa pa? Idigilamusan ka gaw-gaw. Hilabtanon kay ka ha? Bati na kay kag naong. Bati na kay kag naong. Impasok ko ani ni mama, bulingit na kay ko!